guys, so mag-process dita karon og straight through cable. So the purpose of straight through cables will be used to connect different types of hosts to each other. This means that whenever you are connecting a computer to a router to a switch, and so on, you will have to use the straight through cable for the host to communicate with each other. So muna itong tools nga magamit sa atua on process. Ang RJ45, ang kinunhan gyud kay ang atong UTP cable. And then also gunting or kay gunting kaning cutter o crimping tool nga magamit nato gid siya. And then apa da ay cable tester or LAN tester. Also ang cable stripper. So let's start. So ingani oni siya paggamit sa cable stripper. Isulod ang UTP cable dayon tuyok-tuyok. Charis. Cut na dayon ang cable jacket. Yan na ra siya ka-simple. Kung wala ka cable stripper, pwede ka magamit o kanang long nose pliers katong hait niya or maybe gunting or ang kanang cutter. Pero mag-careful ta para dili na to maputol ang ato ang cable cord or masamad ang cable cord. Kung mahitabo na siya, naa na dayon ang loss of connection or gitawag og attenuation. So sa inyong nakita dira guys, so ako din ang gi-arrange according sa straight through color coding. So una day nga color mao ang white orange, orange, white green, blue, white blue, green, white brown, and brown. So i-straight din ako siya gamit ang crimping tool para isulod na dayon siya sa RJ45 connector nato. So as you can see, after ana i-crimp na dayon siya para malak dayon ang cable core dito sa RJ45 connector. So mo na din ni result sa atong gigama guys. So sa pikas na sad ka connect, so don't mind the background guys kay each of them has own business yun. So also ayon na imayin ninyo guys ang ako ang expression diya sa nawong no kay for the normal na gina siya kay dili ba gid lali magama og RJ45 labi na kay mahal gid pud gamay, sakit gamay sa bulsa no. So mo nang natarong gina nako og gama para dili mabakjab ang akong gibuhat. So gihinahinay gina ko na siya sulod ng ako ang RJ45 no sa crimping tool para dili ma-disalign ang ako ang pag-straight. Sakto ang akong pag-crimp. So mo na ni siya resulta guys. So ato kaning i-test karon sa cable tester or LAN tester para makita nato ug sakto ba ug mag-function ba ni atong gibuhat nga straight through cable. So mao ni ang result sa ato ang pag-test. So as you can see, nanigat tanan ang numbers. So effective ug okay ato ang paggama.